na sa mga hanger. Mga ining stall dari sa merkado. Kayak hangin guys. Mangga. Pila kag kilo ani. Maglatunitan niyo guys. Magkapay ka ato sa kuan. Sa merkado. Naanta guys. Kalabasa o kuan sa yuti. Ug bantiyong sudan na pwede na kuan. Palit ni mama. Hindi siya nagpalit ani. Kami masiguro po guys. Tama natin. Sudan ron. Kalabasa. Sabi nga niya. Ang sabak ano sa sardinas. Antan niya. Pagto naman pangaon na. Kung iro po di pakaon na po. Alis akong likod ay. Kapag may customer guys, mandali kayo tagkaon. Ito may ganyan sa merkado kay nagpalit ko butangan ng tubig. Tapos kanang tiri gani ng butangan ng lamas. Nagpalit ko. Dahil nagpalit ko anak kong kuranan ba nga. Kuranan nga, may sandiganan. Kay tapos yan may lingkod sa stool. Ita kasandig. Hawi ang likod. Nagpalit ko nga. Nagpalit ko ka ng tiri gani. Mabasket ito. Para sa mga labunan guys. Nagpalit ko. Tapos hanger sad. Kuwang kayo kong hanger ba? Maghurot sa pikas. Sa mga hinaan. Parang guys, may nag-open sa pikas. Kaya ko ang pabantay manghod diri pod uban na ho. Ang ipasara ako manghod kay. Nagkaulakaw ganyan ko. Kaya sa akong pabantay diri. Mga pa may nag-open sa pikas. Ano to guys? Lutong kay ko ba? Tapos nagpalit akong duhaan sa akong ira. Boy, 40 pesos na siya. Liman ko nas usa ay. Kabuangan na. Si Oni cry pwede ani katong brown gani. ICP di pwede kay buntis. Bawal magduwa ang buntis. Ay, palit guys. Utang. Subakan sardinas. Hindi kasi gawas guys, uy. Grabe. Bungi-bungi ko. Hindi na kayo mga kanon? Ha? Kaya niya? Pasa na. Okay, ginaguan? Ang kargan kasi ba? Kaya kung may utang niya, dalawa siya utang. Magpunta tagkanon guys. Gutom. Halata naman sa lawas, kusog kaon. Wala ka ulit. Ngay kung sudan sa manghod guys. Ngay ko an. Ang tungkol sa ero. Bata ka niya. Ihong mo lang ka rin mga. Ugnaw gani. Out init guys. Wait, I'm the one? Tawag ang. Huwag na guys, mag-upload ang paan. Lambay. Mahina ito.
Ato ko sa ad sa baboy. Akong tanaw dito sa ad sa baboy. Pag tanaw na sa mama dito. Na sila dito nagulahula. Sus, nagulahula sila. Kailan ba nilang gibuhat guys? Mo ni gitawag diri og buli. Ako manghod ay. Mo ni gitawag og buli siya. Kuan pa kay daghang proseso guys nga mahimo siya nani sa uran. Luton pa ni siya, taksion pa, ibuwad pa, humulan pa, kaman buwad. Una pa siya magawas ng ani. Mo siya gad. Guys na makatod mi ana kay kuan na ay mupait na mo ana. I-export man daw ko na. Sus. Mo na kamamahan guys, di ba? Dako pa ba? Dako kayo siya ba? Para buyag. Sige guys, muna sila diha. Hula-hula siya. Si mama, huwag ako manghod nga laki. Huwag to, sa unahan si Buntis. Nagbarog-barog lang tala si Buntis. Mo guys, kaya saba kayo baboy. Kinaamog sila sa ad sa baboy. Sus, namin sa kabukan na guys. Dapo, dagang mong iro. Ay, chichi. Oh, si mama busy kayo sa yung cellphone. Santa nagula-hula. Maral ng buhat guys. Masulit sa buntag. Mama sila hapon. O, tanaw man ka ma. Kasi katawag mo. Kati. Asa mo rin mo padong. Ay, kung mama. Sige guys. Kay, paulit na ako guys. Kung nagbantay sa tindahan. Kay, kung ako ito manghod ng isa mo ito dito. Bye-bye.